wali ani buti buti ni non demani or ki kala di bono bono ha ona kala di bujira bujira Ini kira sembari ni momo. mali parang kala lagi ude kan momo ana te kai kori yana be yasa na kira ari Kai segi ngayan ini. oli era Iora. mali parang kala yora na kon de nora ana na pa nora yasa na kira ari Kai segi na ba ngayan kira. mali ojira yari na kon ni momo jira yari Ipi ko. pangai bari ya ko ko ani jana pa nora de nora yasa na be kan Nah, ngayan na ya punta ka nga burin tali nga man. oli era Ipi ko. ha Ipi ko. ini ngene ini cuma jadi Ni momo. Ni momo. Ni momo. ah ini jangan Ni momo. Ni momo. Momo ni. Pirana ni memme. Awaya bondo kono na simme. momo ke ko won kai ko wana ngati ko na gangai Kaya pun na ngai go. Kaya pun na kina kang bibi go ni. momo sai ka tayi ni ni yayi ko ta na to ko wana ngati ko na gangai Kaya pun na kinki. ka be na ude ayo na ko ni momo ay ni beta na be yin mo ko ke ko won kai ay ko na ngati ko na gangai Ay bunda na kabelente ka ta naman. Wala ko kiri na tanukam. Bibi go. momo ngai ko ya nga ay jira diaw sayo kanga ko nang di bata kata maya ka abong diaw sayo ha ko mo na dai Ibo ni rong dong. ay na ko ro man ang ay ro ya ko na Sa, himene. ko na Piyang. ay on de yo ay na bono am Yatang. ah kan ono de ba ha Himete. ari na ko ba log ano ni mo dira ka ko bunyo Kaya nakawari kong kwe. awu du dira no Pakatay niyang kwe. Ay, yabi ko. wala Yabi ko. ko du mo Hiyang gi. no na dai Hirom. mo si be ko na jara ba ako na ko ni na ba ga ko dira ko dira Pagkakan na ginoray gi. wala mo ari to ari ko dira na ay na mo gila ikan Yataw. Huwag ka na sinanasam gi. Sabori mi. Ikatoa tayo Ramadhan ang nakikinibuki Eriyon na ukona Sino mo sinama kayo na mita o yung sinibong ni Momo? Yung mana na sila, ito ay mo sa takat, ito, boy, gaya mo, ram. Kinako yay